Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, sa 1 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 10, bersikulo 28 ngadto sa 31. Unya misulti si Pedro, "Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo." Miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod ug lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa nahiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.